Daghan na kaya nato madunggan ang usa ka panultihon, no? Nga ang labing gamay nga simbahan mao ang banay. Nga ang banay domestic church. Nga ang banay pamilya mao ang panimalayong simbahan. Ang banay mao ang labing gamay nga hugpong sa katawhan, isip usa ka simbahan. Now, murag bag-o ni natong nadungga, no? Nga ang simbahan domestic church. Ang banay domestic church. Pero dili ba yan? Kay kining maong ideyaha nanukad ni sa usa ka karaan kaayong konsepto. Gani dunay pinulungan ang mga Grego. Ang maong pulong mao ang ekklesyola. Ang mao po na ang pulong ekklesya. Pero unsa man ekklesyola? Ekklesya, iglesia, simbahan. Ang ekklesyola pasabot gamay nga simbahan. Ug unsa ang gamayng simbahan? Ang banay o pundok sa mga banay pamilya nga nagkahiusa taliwala ni Kristo. Pamilya nga dunay pagtuo sa Dios. Ang banay di ay mao ang tambok nga yuta. Diin matisok, sugdan, magtubo, mulipang. Ang gasa sa pagtuo. Ang banay di ay maoy sinugdanan, sukaranan sa pagkabalaan sa kinabuhi sa usa ka tawo. Di ay diha sa banay masugdan ang atong pagkasantos, ang atong pagkabalaan. Mao na ang banay adunay dako kayong papel sa kinabuhi sa usa ka tawo sa pagkasantos. Unang dapit, unang lugar, unang luna, unang kasinatian nga ang usa ka tawo makaila, mahibaw nga dunay Dios, nga makaila ni Kristo. Mao ang unang lugar o dapit o kasinatian diin makat-on siya sa pagpangadi. Makat-on siya sa pag-ampo. Una niyang makaila nga doon na siya relasyon, dili lang sa iyang igsuon, ginikanan, paryente. Aduna sa siya relasyon sa mas dakong bagang katawhan ang simbahan o labaw sa tanan, doon na siya relasyon sa Ginoo. Ang banay, nasayod ta, mao ang labing gamay selda, labing gamay pundok sa katilingban, umausab na sa simbahan. Yan indot kay ni, kay daghan kaayo ron nga mga banay nga murag tradisyon gini nato nga gipunting gihapon nato ang kabililhon sa pamilya, sa banay. Di tingali ta makaamgo dinhi apan kun atong pamalandungan kining maong mga kalihukan nag-selebrar, nagpahinumdom, nagsaulog nga kitang mga Pilipino nagmahal gyud, nagpangga gihapon sa atong mga pamilya. Kining mga reunion, no? Magtapok, no? Printa na yung t-shirt, no? Di na gani pamilya, clan na gyud doon, no? Panahon sa Pasko,
Daay family reunion. Lindot kay nas tanan. Bisag tuan nas layo, manguli gyud ta. Kung dunay kaslon, kung dunay mag-anniversary, no? Silver, wedding. Pero kung tanaw ito na, no? Kasaulugan ba yan na dili lang tungod kinahinumdum ta sa hitabo kaniadto apan tungod kinasayod ta nga bililhon kini maong panagpundok kay panagpundok ni sa pamilya sa banay. Panahon sa kalisod, sayod ta kadaghang mga magsuon nga nagbungol apan tungod kay dunay giatubang nga kalisod ginikanan nagmasakiton. Magkauli-ay yun. Magkahiusag balitan. Ano naman? Kaya magtinabangay ta isip usa katiling. Kanabitang dunay mamatay. Di ba family reunion manas kadaghanan, no? Muna'y panahon nga mag-abot tang tanan, no? Magkahiusa tang tanan. Unaan ay hayaon. At least mag-abot ta. Pero nga naman, kay bisan taliwala sa kalisod, taliwala sa kasakit, taliwala sa pagsuway, anagi hapon kitay kahigayunan nga makasinati sa usag-usa, isip usa ka banay. Sa laing pagkasulti, sa pag-ingon ko sa unahan nga ang simbahan nanukad sa banay, ang katilingban nanukad sa banay, ang banay mismo. Alang ka nato mga Pilipino, dunay kaugalingong mithi. O kita mga Pilipino, nagsaulog paghihapon ni ini, naghambin hapon ni ini. Munang sa ingon niya na, salamat sa Ginoo, na usa sa labing maalindot na mithi natong mga Pilipino, nga nahigugma gihapon ta sa atong pamilya. Wa gihapon ta makalimot sa atong banay. O mauna, musamot, pagtubo ang atong katilingban, musamot pagtubo ang atong simbahan. Manalangin unta ang Dios kanatong maginasahan sa kasa sa pagtuo aron ikapaambit sa uban.